walay daghang arte, di adunahan apan batasan kay disente. Kayod lang mi nga makakauntir, ni pamilya magkatapo kanunay nga alegre. Limpyo og presko ang hangin sa kabukiran, kay kami nag-amuma sa atong kinaiyahan. Presko ang pagkaon, kami mismo nagtanom, abunda sa utanon, prutas mga lagot mon. Mumata og sayo, mag-atiman sa mga hayop, daghan mi gulo haton hangtod ang adlaw mo salop. Kuntinto unsay naapadayong nanginabuhi, layo sa kalangas among simpleng nga kinabuhi. Simpleng nga kinabuhi, simpleng panginabuhi, malipayon